Gani sa study sa Pilipinas, mas nitubo ang loneliness. Daghang mga teens nato, mga youth, and even adult ang nagsuffer sa depression caused by loneliness. Nisamot siya tungod sa pandemic nga almost 2 years ang mga tao kabatanunan wala kagawas o balay. According sa study, dili man tanan pero kasagaran ang nagproblema sa loneliness ang mga teens, college students, divorced people, single mothers, rural students, housewives, and even the senior citizens. Usa ni ka problema nga usay din nato mabantayan pero nag-struggle data. Gani di ni mapansin sa imong tapad nga na siya'y problema sa pagka-lonely or loneliness tungod kay usahay makontrol man ni in front of the people. But deep inside, when you are alone in your room, usani ka painful kayo nga feeling. Isa sa manifestation, bunga, nining loneliness, ang tao musulod sa bisyo. If ang usay ang bisyo mo ni coping area, dinhi gina-release sa tao ang iyang pagka-lonely, mingaw, munang muambak or mo-dive siya sa mga bisyo because he thought nga kung nasa'y bisyo, malimtan niya nga ang iyang mga kamingaw, kung nasa'y mga friends, nga kauban niya sa bisyo, makalingaw-lingaw ni gamay sing kinabuhi. Not all, but mostly people who are involving vices, they had a problem of being lonely. Wrong relationships. Ang mga tao nga feeling nila lonely sila, dali mo ambak, bahalag di mao nga mga relationships. Barkada. Isa ni sa mga ginapangita sa mga youth para lang dili lonely lang life, barkada, o di mapugnan, maabot sa worst nga situation, depression, and even suicide. So ang realidad sa loneliness, nagsugod ni actually sa Garden of Eden. Primarily, the main cause of this problem is sin. Sin, usa ni ka-separator. And the time nga nakumit ni Adam ug ni Eve ang first violation sa law, the first sin at the Garden of Eden, diha nagsugod gyud ang problema sa loneliness. Na-separate ang tao sa God and therefore, ang tao prone na kayo mo feel og emptiness inside. The same with loneliness. And then, hinumdumon ni Jesus Christ sadang nagdupa siya sa cross. Sa dihang around 12 noon, sadang gihatag na sa Father ang punishment sa sin. Moto nga time nga gidawat na ni Christ ang tanang sala sa tao sa kalibutan, iyang giangkon sa iyang kagulingon. Dito nag-start ang punishment, ang judgment behind the sin. Wa na to nakita, pero from 12 noon to 3 p.m., ningit-ngit ang tibuok kalibutan. Ngano to, dito in taon mitsabaw atong Ginoo siya, my God, why have you forsaken me? The word forsake means gibiyaan. Nganong gibiyaan mo ako, Diyos ko, iyang gisangpit yang amahan. Gibiyaan siya sa Father that time, tungod kay diha gihatag sa Father ang silot sa sala. Nga unta ang tao iyang biyaan, si Christ iyang gibiyaan, kay si Christ muni angkon sa tanang sala sa tao anang tungura sa cross. So ang sin di ay mo-separate gyud sa God. Ang sin makapa-feel gyud nimo og loneliness tungod kay ang divine presence relationship sa God na layo gyud nimo. Ang loneliness, this is not just an emotional problem. Actually, it is a spiritual problem. It always relates and connected to our spiritual status. So if you are lonely, if na kay friend nga nag-struggle aning loneliness, isa ni ka spiritual problem and therefore it will be cured, only be cured by spiritual solution. Why giila actually ang loneliness? It doesn't mean nga na kay family, wala na nagpasabot nga di na ka maigo sa loneliness. Daghang mga tao nga naay nindot nga pamilya pero mingaw ilang kinabuhi. Naay mga tao nga naay mga friends pero lonely ilang life.
It can happen to any person, successful businessman, famous person. In fact, daghang mga celebrities ang nag-commit og suicide tungod sa depression caused by loneliness. It can happen also to talented people, bisan unsa nimo ka skilled person, walay giila ang loneliness. Ang loneliness pwede may tabo sa mga katauhan sa Dios. Yes, daghan sa mga Christians ang nagsuffer nini nga situation. Gani, daghan sa mga church members, I don't know kinsa, anytime maigo ta sa loneliness. Ako, I've been struggling this, no, before. Tod kay anytime maigo ta sa loneliness, unsa man di ay mga symptom nga lonely ka nga tao. Unsay simptoma? Basin naa kanini, ug once din imo ni ma-diagnose ug ma-admit sa imong self that you have this problem, you will not desire for cure. And hangtod di ka mangitag cure aning butanga, mag-struggle ka ni. Daghan tag i-blame ang kuan manggod ang kuan, pero ang problem di ay you are lonely. First symptom, inability to connect with others on a deeper or more intimate level. Nate attitude usahay nga di ta gusto makig-close kaayog tao. Natay reservation. Nay mga tao nga hilumon gyud, it doesn't mean nga lonely sila. Hilumon lang ilang personality. Nay mga tao pod nga funny, enthusiastic kay kuyog, jolly kay kuyog, pero deep inside they are lonely. Dali mag-camouflage ang ato ang emotion. Muna nga isa sa mga symptom, dili man tanan, pero kasagaran ang tao nga lonely, naglikay ka og intimate, deeper, closer nga relationship sa isa ka tao. Nakay gina-reserve. Next is, wala kayo kay best friends. It doesn't mean walay makig-friend nimo, kundili pasabot lang nga naglikay ka. Nag-isolate ka sa imong kagalingon. Okay? Dili tanang way best friend lonely. Pero usually, check imong kagalingon karon. Wala kay close friends. Number 3, na kay negative feeling about yourself. Gina-look down nimo imong self. Di ko maki-level nila kay ubos lang akong level. Di ko sama nila kay nani ko. Di ko valuable, di ko worthy. Dili ko inana ka importante nga tao. Number 4, you desire a deeper attention. Gusto ka papansin. Now help yourself at this moment. You need to check yourself. I-test good. Nabaka ni. Tungod kay di gyud ka mo desire og cure, di ka mo inom og tambal nga paracetamol kung di ka mo angkon nga gihilantan gyud ka. And the worst is, muhatod ni sa depression kung di niyo mabantayan. Sleeping disorders, di na takatulog og tarong, and muhatod ni sa mga physical health problems. Unsaon pag-conquer ang loneliness? There are 3 things, spiritual things nga ma-conquer nato ni sa Christian, Kristohanon nga pamagi. Sa practical, daghan siya cure, daghan siya ways practically. But since it is a spiritual problem, it can only be cured by spiritual truths. And there are 3 main cures nga akong i-mention ining buntaga. Okay? Now, first thing is, you need to find your purpose in the ministry. I-connect na ko niya. Find your purpose. Big words, purpose, and the word ministry. Now, sa time nga gipakatawo ka sa kalibutan, nanay purpose nga giandam ang Dios sa imong life. Na siya purpose, and you can only find that purpose in serving the Lord.
serving the Lord speaks about our ministry. Okay? Tanaw na tong conversation ni Jeremiah og sa Dios. Jeremiah chapter 1, verse 4 to verse 9. Tanawa. At this time, teenager pa si Jeremiah. Teens. I don't know exactly yung edad. Bata pa siya ni. And anak siya prophet. Og naay plano ang Ginoo kang Jeremiah, the same mahimong prophet sa mga kanasuran. Ingon din ang Ginoo, verse 4. Then the word of the Lord came to me, saying, Before I formed you in the womb, I knew you. The first word is, kailan na ang Dios nimo before pa ka gibutang sa Ginoo sa sabakan sa mong inahan. Actually, before the foundation of the world, na nakasunahuna sa Dios. Tanawa, unsa ka accurate, unsa ka sure, unsa ka serious ang pagplano sa Ginoo sa imong life. Wala pa gani na minyo imong mamagpapa naa nakashuna-huna sa Dios. You are already in His mind. He already prepared the plans, the family, the opportunities. Gi-arrange na sa Ginoo ang mga talents, skills, and abilities nga need nimo someday. Na nakas iyang plano. In anak ka-advance ang God before the foundation of the world. Now, next, before you were born, I sanctified you. So, wa pa daw kagipakataw, gisanctify na ka sa Dios. The word sanctify means to set apart. Gi-prepare ka for something special. Set apart. Mura ka naghiwa bitaw carrots, si kaghiwa, gilahi nimong panit, gilain nimong limpyo. Gina-set apart nimong hugaw, ginalain, preserve nimong limpyo. The same with your life, the moment you become a Christian, a child of God, naa ka sa process of sanctification. Gina-preserve sa Ginoo imong life, gina-set apart kanya sa wrong influence, wrong people, wrong principles, kay gi-preserve niya imong life for a very special purpose. Yes, imagine mo, wa pa kagipakataw, excited na ang Diyos, one day, mapakataw ka sa kalibutan. Third thing, I ordained you a prophet to the nations. Awa ha, the word ordain, it means, isa ka authority nga gihatag. Gitagaan kag authority sa Ginoo, di ay, tungod ana nga specific ni mga purpose. Na kay purpose nga di gid ma-perform sa ubang tao, ikaw lang gyud ang maka-perform ana. Si Jonah, sadyang nakasala si Jonah, wa nangitang Ginoo laing Jonah. Kay kung mangita siya laing person, lahi na pud nga lugar, tawgon siya di na sa Nineveh. The same Jonah, the same Moses gitawag sa Dios, sadyang nakasala si Moses. The same Abraham, sadyang nakasala si Abraham. The same Paul, sa din nakasala si Paul, the same person, ikaw. Nay purpose ang Ginoo, bisan pagkapila ka nasipyat sa imong past, mistakes nimo, nage po siya purpose nimo, ikaw lang ang maka-perform niya na. Abi nimo, wala lang kagihuna-huna sa Ginoo, wala lang niya giandam ang plans niya sa imong life, iya pagikang gitagag authority nga mo-perform ni anak. Once di na to ma-perform atong purpose, nagis something emptiness o lacking sa atong life. Tungod kay wala ka gi-design diyan ang butanga. And once ma-perform nimo imong purpose, every single good work nga mahimo nimo para sa Ginoo, you are satisfied. Malipay ka. Now sa atong church age karon, ma-perform nimo imong purpose, diha pinaagi sa ministry sa church. Walay laing agency nga gitagaan sa Ginoo right or authority nga ma-perform ang tanang purpose siyang katawhan, pinaagi lang yun sa church. Muna ang church naga-provide dig mga open opportunities, chances
nga magamit ang ato ang kinabuhing Kristohanon. So what are the ministries in the church that you can be involved in? Unsa may agud ako ministry, Pastor John? Simple raman kung magtotoo. Di man ko pareha ka talented ni Brother Wing, Brother Opino, Brother Winford. Di man ko paragod kanindot og tingog ni Brother Carl. Di man ko kamaayo mo smile ni Nanay Erlinda nga maayo kay mo danag bisita. Mugot man gud kog naong. Unsa man gud ako ministry? Now what are some of the ministries in the church nga pwede kang mag-involve? Uban lang niha, di ni mao gyud tanan. Teaching. You can be one of our teachers. Sunday school, preacher. That's one of the ministries in the church. Song leader. Pwede ka mag-song lead. Pwede ka mag-leader. Isa sa mga disciples sa church. Or soul winner. Siguro di kay ka-active diri sa church, pero outside sa church, daghan kag gisharean sa good news. Designer. Siguro imuhang ministry nasa pagpanindot sa church. Pagpangitagway nga ang church, mahimo siyang nindot nga dapit para simbahan. Now, tungod kay tanang ministry gyud sa Ginoo para gyud sa kayuhan siyang buluhaton. Cook. Kana to mga cook diha ni kaudto. Pila ka kalag nangaluwas ang kinabuhi ana. No? Kung gibutangan og sa kakilong bitsin, kabalik pa bagud ta sunod Domingo dinhi. Di na. Pero with love na ilang pagtrabaho. It is one of the ministries that you can involve. Ushers. Kanang pagbarog din ni Kurt o ni Carl, maganaan na sa sibot. Isa na sa mga ministries. Kanang mo welcome diya sa church. Hello ma'am, mayong buntag. Pag smile ni mo, na-encourage si ma'am or si sis kay malipayon king naong ang welcome niya sa church. That can be one of your ministries. Cleanliness sa church. Anything nga imong na-involve ka sa pag-maintain sa kalimpyuhan sa atong iglesia. That's one of the ministries. Musicians. Sabi mo, dako na nga rule ang pag-play og music sa church. O siguro imuhang ministry ang pag-invite og mga bisita. Di kay ka siguro active kay sa church, maulaw ka, pero naa kay kag dila ba mo invite og bisita. At ta kay nindot ka dito sa simbahan, libre pa ni udto. Nya na timingan ang imong gi-invite kay tapulan kay muluto ba. Sige. Natay maybe imong gift, imong ministry diha nga bahin. Prayer. Naiuban din gifted sa prayer. Siguro wa kay nakita imong action, pero sa imong pag-pray naga-intercede ka og mga prayer para sa uban. Gina-pray nimo si brother wa na nagasimba. Dili na mapansin sa church, pero silently sa imong kwarto gina-mention nimo ilang name through prayers. That is a ministry. Sa pa, financial supporter. Uban naga-support sa itong mga mission work through financial, mga needs sa church nga palitunon. Mission works na to. Siguro wa tay nakita kay dinhi nga naga-soul-winning outside, pero natay duha ka mission works sa Surigao ug sa Agusan. Ministry na sa FMMBC. Repair. Siguro imong talent dili kayo ka kanang kuan sa mga ubang buluhaton, pero maayo ka mo repair og mga guba. Guba nga salog imong i-tiles. Guba nga kisami imong pintalan. Encourager. Isa sa mga ministry sa church. Maayo ka mo pik-pik ba? Maayo ka mamikpik, Brad. Ampo lang nato na. Maayo ka mo tan-og mga Kristohanong nangaluya, and then imong gina-encourage. Na kain-ana nga klase nga words. Ministry na igsuon. Ug uban pa. Daghan kag mahimo para sa Ginoo. Mo nang ingon bitaw ni Apostle Paul, 1 Corinthians 15:58. Dinhi mo ni ma-appreciate nga verse, ingon ni Paul, "Therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable,
always abounding in the work of the Lord, for as much as you know that your labor is not in vain in the Lord. Your labor. Ang pag-serve magud sa Ginoo, it talks about our labor. Even sa simple nga butang, basta para nas Ginoo, dili gina siya walay pulos. Basta gibuhat nimo na sa kinasing-kasing. When you work for the Lord, di nimo ma-feel yung presence sa imong life. Tanawa gud. Matthew 28:19-20. Go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and the Holy Spirit, teaching them to observe all things that I have commanded you. Sugo din ni Christ sa iyahang mga disciples, sa iyang church members to go, to preach the gospel, to baptize them, and to teach them all things whatsoever Jesus commanded them. Now, if you are doing these things, on say promise ni Christ, and lo, I am with you always. So the more you will work for the Lord, the more you will feel and be sensitive to His presence. In other words, kung muhunong tag-serve sa Ginoo, mo trabaho para sa Ginoo, di na to ma-feel nga murag abandon ta. Tungod kay ma-feel na to ang presence sa God always. Ingon siya, even to the end of the age, if we are working for Him. Amen? Munang if moabot gani ang problema sa imong kinabuhi, ayaw gid pag-isolate. Serve the Lord with gladness. Serve the Lord with temperate heart. Antus lang sa diha niyo the more ma-feel ang presensya gid sa Dios. Now, tanawa. Unsa gingon ni Paul? Sa time nga si Paul hapit na siya mamatay, gulang na siya ba? Last letter nga gibilin niya kang iyang Timothy, tan-aw na to daw ang confident level ni Paul. 2 Timothy 4:6-8. Tanaw ha, giunsa pag-describe ni Paul iyang life sa earth ug unsa siya ka-excited ngadto sa langit. For I am already being poured out as a drink offering, and the time of my departure is at hand. Ngayon ni Paul, hapit na ko dong muuli sa langit. Si iyang Timothy ang gisulatan. Verse 7. Tanawas Paul, I have fought the good fight. Nakigbisog ko dong Timothy sa nindot nga pakig-away. Kabalungon sa ni? This is confidence. Isa ni ka-confident kay nga tao. Si Paul, usa sa ka-criminal, late siya nimong apostle, late iyang time pag-serve sa God. Pero this time si Paul, usa ka-confident kay nga tao. Optimistic, isa siya ka-positive kay nga tao. Siya, nahimo nako. Akong napakigbisugan ang saktong mga butang. I have finished the race, nahuman akong lumba. Ang gihatag sa Ginoo nakong tahas, nahuman ako. I have kept the faith. Natipigan ako ang akong pagtuo. Wa ako nisibog sa laing pagtudlo. Tanaw si Pablo. Gulang na si Pablo. Nasa'y pagkulang sa Ginoo. Pero kay balo siya nga nakaserve siya sa Ginoo, gihatag niya yung best, ingon siya, nahuman akong lumba. Confident kayo, taas king confident level ni Paul. Verse 8, ingon siya, and finally, there's laid up for me the crown of righteousness. The more you will serve the Lord, di lang nimo ma-feel iyang presence, maghatag nimo niglahi nga confident level. Yes. Ug ang tao nga kanunay niyang ma-feel ang presence sa Dios, ug the more niya ma-feel ang confident level niya, layo kay ang chance nga maigo sa discouragement sa loneliness. Kay the more nga mahimong active kanunay ang Dios sa imong kinabuhi, the more nimo ma-feel nga you are not alone. So number two, serve God with your genuine godly Christian friends. Isa sa pamaagi nga mga conquer ug malikayan kining loneliness, pag-serve sa Ginoo with your godly Christian
friends. Naman tay mga good friends bisag dili Christian. Pero ang mga friend magud nato nga dili Christian, taman lang sila sa mga emotional advices, mental advices, health advices. Pero di gid sila katandog sa spiritual nga mga advices. So the best friend nga mahimong guide sa imong life, ang friends kung mahimo, unang qualification, Kristohanon. Now, sa survey nga gihimo, kasagaran mga biktima sa mga lonely people or loneliness, katong mga tao biya nga walay close friends. Natay mga acquaintances, natay mga friends, pero lahi gitong close friends. Ang atong journey sa Ginoo, ang atong pag-serve sa Ginoo, mahimo ning exciting kung naagid tay mga Christian friends. Meaning, lonely kayong Christian life kung wala kay mga Kristohanong higala. Now, sa Bible, bitaw sa Old Testament time, si Jonathan ang nahimong best friend ni David. Si David biya, ni-undergo sa grabing test, na death threat sa iyang life. Usa siya ka shepherd boy, wa siya experience pakig-away. And then, gina-promote siya sa mga tao nga dapat mahimo siyang king. And maglisod siya sa iyang kagulingon tungod kay kinsagod siya nga mahimong king sa Israel. Plus nagselos sa iya ang king sa Israel nga si King Saul. And grabe kayo ka-dramatic ang life ni David. Pero ang gigamit sa Ginoo nga mahimong advisor, provider, comforter, tigpray ni David, si Jonathan. Si Jonathan, anak ni King Saul. Si King Saul ang nagbahad sa kinabuhing David. Ang nahimong mortal enemy ni David, si King Saul. Ang nahimong best friend ni David, ang anak ni King Saul nga si Jonathan. So time si David nasa panggubatan, kinahanglan siya mga prayer nga mga backups. Si Jonathan ang nagaluhod niya sa pag-abpo. From time to time, nagkinahanglan kag Jonathan sa imong life. Yes. Someone nga mutabang og ampo sa imong problema. Muna importante gyud nga nakay Christian friends. Now, ang wrong influence nga friends, muni mo hinihinig guba sa imong life. Siguro di ta aware, pero kung naay mga wrong influence nga tao sa atong life, muni mo hatud na to sa grabe nga discouragement, usahay pa gyud kalitabiyaan mo nang mag-struggle ta sa loneliness. For example, ingon ang Proverbs 27, open rebuke is better than love carefully concealed. Nag-mention din ni rebuke. Rebuke means gi-correct ka, gibadlong ka sa dili mao nga butang. Mas maayo daw ang pagbadlong kaysa itago-tago ni. So ang usa ka nindot maayo godly nga friend. Maayo nga friend nagabadlong nimo sa insakto. Muuyon gani si friend sa imong sala, dili na siya maayo nga higala. Nahihigala nga kanabang pintok bitaw kaayo mo badlong. Napoy higala nga malumanay lang mo badlong. Napoy higala nga sakto lang iyang pagbadlong. Basta kay gibadlong ka. Na may pagbadlong good nga destructive na pod. Katubang badlong ba nga gi-discourage na ka. Di to mao. Pero ang usa ka maayong higala, mubadlong, painful man, but as long as constructive siya, kana naka-build up nimo, nakapa-challenge sa imong Christian life, sa pagpadayon, pag-serve sa Ginoo despite sa imong shortcomings, constructive na. Ingon din verse 6, Proverbs 27:6. Faithful are the wounds of a friend, but the kisses of an enemy are deceitful. Usahay masakitan biatag badlungon ta. Sakit daw na. Pero maayo na nga mga pulong. Kaysa halok
sa mga pagpangilad sa kaaway. Naabiyay friend nato nga di sa aware nga usay gamiton sa kaaway para halukan tas pagpangilad. The word kiss, it means kanabang nindot kayo tan-awon, paminawon ug i-feel. Bisag nakahimo na kag sala, hala ka nindot gyud. Adi giganahan kag himog sala. Mo ni gingon og dangerous pagpangilad. Pero si friend gani mo ingon dili na mao hunungi na. Isa na ka maayo kayo nga tambal. Kubitaw napislango man ko. Pait kayong dikuljen. Kana bitaw ning inom nimo dugay pagi maabling kanang tumbler nya ni tunaw ng tambal ni pait na kayo. Wag dali kag inom. Kinahanglan imnon ang pait pero makaayo. Sakit biya ng badlungon. Pero pasalamat ka kay naay nagbadlong nimo. Now, ako'y mga friend. Di man daghan, pero ako'y pipila ka mga friend nga nailhan ako, nag-suffer, nag-struggle tungod sa di mao nga influence sa mga friends. Di man inpasabot nga ang atong mga friends mo'y dautan, pero naatay mga friends nga dili sila aware nga ang ilahang wrong principles sa ilang life na influence nila nato. Usahay gani kita pa ang nahimong wrong influence nga to nila. So careful ta mo determine if healthy ba ning friendship or dili. I-check na to na. Sa prodigal son bitaw, ang kasagaran na to may numduman biya, milayas tang siya, gikuha niya ang kwarta, milayas, gigasto tanan. Tanawa sa life sa prodigal son, katong na siya sa city. Bit-bit niya ang kwarta, pag abot sa city, yung sa ingon sa Bible, gipanggalgal sa iyang mga friend. At tutan, nindot ka dito, lab kay kanamo, naaramis imong likod. Inana ang wrong influence nga friends. Hinungdan biya nga nung dali na hurot ang kwarta sa prodigal son tungod sa mga wrong friends ni prodigal son. Sa ingon sa Bible, tungwa na siya kwarta, wa na gid siya friends. Pero ang tinuod nga friend, sa panahon sa hayahay ka, sa panahon sa walang-wala na ka, maogya po ang treatment nila nimo, true friend na siya. Lisod na pangitawon nga friend, pero makit-an nimo na once ang imong friend duol sa Ginoo. Kay once imong friend gani naa sa Ginoo, anak sa Ginoo, active, labi ng active sa church, dali kayo bag-uhon ang iyahang kinabuhi. Si Job, kinomdom mong Job. Si Job, nangawala tanang kwartang Job, na hurot og kasunog ang iyahang mga kahayupan. Tagaan pag iyang sangla, gikan siyang ulo nga tus lapalapa. Nangamatay pag yung anak ni Job. Grabe nga test. Now karon ang gilauman ni Job, bisan niyang wife, gitraidor naman siya siyang wife. So ang last hope ni Job, aside sa God, iyang friends. Nibisita iyang friends. Uy Job, kaluoy na ni mo Job. Pre, salamat pre, nibisita mo. Brad, salamat kay Brad. Sis, salamat kay sis. Kabalo mo sige buhat sa friend ni Job. Instead nga gitabangan siya bangon, gitabangan siya duot. Makasasala ang good kay ka Job. Tungod ni Job, gaba nimo ni Job. Pag hinulsol Job, gisamot og duot si Job. Isa ka klase siya sa pag-advise, pero destructive, dili constructive. Ug tungod biya nato nga bahin, may na lang si Job na minaw sa iyahang friends. Dili tanang simpatiya sa atong higala biya, makaayo nato. Munang usahay, kinahanglan tag mga upload, pait nga mga tambal para sa atong kayuhan. So, unsaon man pagpangita ang sakto nga friend? First, you need to pray for it. Yampo sa. Lord, tagai daw ko, pwede na kong himuong close friend. Pangitai ko, Lord. Once ang Ginoo mangita niyo para ana, ihatod kayo sa saktong person. Number 2, active in God's Word and in prayer. Mas maayo ng imong friend active sa Word of God ug diha sa prayer kay in time nga makinahanglan kag pag-ampo, makaampo gid siya nimo. Ug once imong friend man good, active spiritually sa Ginoo, ma-influence pud kaniya, madala pud kanya hinihinay. Number 5, friend
nga able makakorek nimo. Kabalo gyud mo correct nimo. Di gyud mag-flatter. Dili magtago-tago. Okay lang na friend, nice man imong dress. Nya mura na di ka gihubuan og kalag sa imong dress. Okay naman nindot man imong hairstyle. Mura na di ka rocker tan-awon. Be sure nga imong friend constructive, honest sa imong life. Pangitag friend number 6, nga willing mo accept sa imong weaknesses. Ayaw tong friend nga i-judge ka. Katong tagakuyog nyo, naunsa man ka oy, katong bitang puro ang mali nimo hisgutan, dili na healthy nga friend. Pangitag friend nga kay baloon sa imong past bad mistakes, pero gidawat ka taliwala ni ng tanan. Pangitag friend nga kabalo mo forgive. Kay wala be perfect nga friendship. Anytime makasala ka o siya makasala, pangitag friend nga kabalo mo forgive. Hinumdumi, ang imong friend can be also your teacher. Walang kakabalo, pero dakog influence ang friend sa atong life. So kung unsa nga klase ang friend na ka, inana pud ka hinahinay, puhon. Good listener pud nga friend. Pangitag friend nga kay balo maminaw, di kay magsigin lag kyaw-kyaw. Friend nga kasumbungan og problema ba. Friend nga maminaw gyud sa tinuod nga situation. And then pangita pug friend nga gawas nga believer ni Christ, the same lang mog flock, local body. Pangitag friend nga the same church lang. Kay inig Sunday maghimamat manggod mo. Kung friend bitaw nga lagyo pud kayo tog tag 3 months mo mag-meet kung nalay fellowship. Friend nga nindot nga taga Domingo na mo ingon mo Sabado pa lang friend adto ta sa simbahan ha. Nindot kay paminaon. You need godly friends for accountability. Isa sa mga purpose sa friendship, accountability. Accountability means accountable ka. Na kay tulubago niya. The more magka-close inyong friendship dias Ginoo, the more nimo ma-feel or ma-realize nga dapat di na ni siya mawala pa sa Ginoo. That's one of the mystery of friendship. The more mo magka-close dias Ginoo, the more ninyo i-value inyong presence pag-serve sa Ginoo. Kung wa kay friend man good, walay accountable nimo. Dali kay ka mawala, walay mo follow up nimo, wala kayo mangumusta nimo. Pero kung na kay friends, huy, wa nalay ka ni Simba. Huy, wa nalay ko kabantay nimo nga nag-special number ka, sao na si kagkanta. Uy, sige na nalay kagkuan ni nana. Accountability. Now, tanawa ha. 1 Thessalonians 5:11. Tanawa din ang gingon ni Apostle Paul. Therefore, comfort each other and edify one another, just as you are doing. Ma-appreciate ni mo ning verse, ingon siya pag dinasigay mo sa usag-usa, pag palig-unay mo sa usag-usa, wa lang ni sa mga church members gi-address. Mas ma-appreciate ni mo ni kung naa kay mga close friends sulod sa church. Kabalo mo, na-blessing ang friendship. Tanawa, human si Job, na-discourage siya mga friend, kay gibisitaan siya, gi-discourage nun siya. So, pero gi-pray gihapon ni Job iyang friends. Wa na usab iyang karakter, attitude siya mga friends, bisag gi-discourage siya. Tanawa, Job 42:10. And the Lord restored Job's losses. Gi-restore sa Ginoo ang nangawalang Job, iyang pila ka milyon ka mga karnero, kantidad. Tanang nangawala ni Job, gibalik sa Ginoo when he prayed for his friends. That's accountability. The more ka mahimong accountable sa imong friends, the more ang Dios mo bless sa imong life. Find a friend, i-pray, pangita. Once na kay true friends diha sa Ginoo, lisod kay katintalon ni Satan sa loneliness. Number 3, develop a constant communication with God through prayer. Constant communication. Ang communication, it talks about prayer. Now, ani na punta sa personal nga discipline.
Dapat na kay buhaton personally sa imong life aron ikaw mismo kabalo ka mo barog sa panahon nga tintalon ka ni Satan sa loneliness. Isa sa mga hinungdan nga ma-feeling lonely ka once ma-feeling alone ka sa imong life. Kana bitong feeling nimo ikaw lang isa, walay nagpakabana nimo, walay nag-love nimo, walay nangumusta nimo, muna siya ang hinungdan sa loneliness. Now, once na kay constant communication sa God, kanunay kang aware nga wala ka nag-inusara. Moabot gani ang grabing problema sa life, sa family, as ang aspect, ayaw gid pag-isolate. Ayaw biya sa pundok. Ayaw itugot nga walay makabisita nimo. First thing you need to do is pray. Pray good. Once mo pray ka, diha ka ma-remind nga na di Dios nag-uban sa imong life. And the best person nga ma-feel nimo nga secured, valued ang imong life, ang God. Once ma-feel nimo nga wa gyud ay kaniya biyae. Ako nagtuo ko nga ang tao nga prayerful usa ka disiplinado nga tao. Once Kristohanon ka nga prayerful, disiplinado ka nga pagka-Christian. Yes, disiplinado. Mo take og enough nga discipline ang pagka-prayerful. Munang lisod kayo makinabuhi nga faithful sa Ginoo kung dili ta prayerful. Once prayerful ka nga tao, aware ka kanunay sa direksyon sa Dios. Kay balo ka unsay sakto nga direksyon, unsay dili. Once prayerful ka nga tao, kanunay kang reminded sa forgiveness sa God. Nga bisan tud nasipyat og nakasala ka, ma-remind ka nga ang Dios makapasaylog gyapon nimo kung maghinulsol ka. Nga naay mo dawat gyapon despite sa imong mga shortcomings. Once prayerful ka nga tao, aware ka sa iyang love, sa gugma sa Dios nimo. Once reminded ka sa imong direction, once reminded ka sa second chance after sa forgiveness sa God, once reminded ka of God's love, dili gid lonely ang imuhang life. Now, kay balo ba ka nga ma-feel lang nimo ang pagpakabana sa Dios nimo ug ang iyang paghigugma nimo through prayer. Once di ka mo pray, di gyud nimo feel ang love. Ngano? Explain ako. Sa bata Pastor Di ug si Sophie, bata magyapon sila dero no. Baby pa sila. The first word nga giatanga-tanga namong kati, ang first word nga ma-mention nila. Excited me moingon siya si Sophie or si Thirdy nga, daddy or mommy. Excited me kung kinsay unang ilitok. Daddy ba or mommy? Wa sa kay bawas kati nga magkuyog ming Thirdy sige ingon, daddy, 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 daddy. Sino ko ingong gyud daddy para iyang unahon na ma-restore? Ang first word ni Thirdy gyud, daddy. No. Kalimot na ko sa first word ni Sophie. Nagdako sila nga every time mo tawag sila daddy or mommy, it means na sila tuyo. Sakto mga parents? Yes. Once ang bata mo tawagan ni daddy or mommy, nagid na sila tuyo. It could be nga na sila gusto ipamaray. It could be nga na sila dangerous nga situation na nga silang tabang. Pwede pod kanang nabitaw sila achievement nga gusto nilang ma-recognize, mayon sila daddy, mommy, tanawa akong gibuhat. Once mo tawag sila name nimo as a parent, naagid sila tuyo nimo. Now, numdum kong 30, tong gipaak siya sa mga hulmigas dito sa punuan sa mansinya daghang hulmigas. Nagubain taon niyang kalipay. Isag daddy, daddy, ringit ay siya tabang. Makahimo gyud siya good nga score sa class. Daddy, maayo ko sa mong class. Uy, very good. The same is true with our life. Ang prayer mo ni pag-mention ni mo, our Father. Mo pray gani ka, mo mention gi kag Father in heaven. It means na kay tuyo. Di gyud mo rescue si Father
Bisan ang mother, dili mo rescue siyang bata kung wala nangaytabang. Ma-feel sa bata nga nagpakabana si papa o si mama once mo rescue dayon sila, inigtawag niya sa pangalan. Sakto? Nangaytabang ang bata, Mami, Daddy, dagan dayon. I love good ko. The same is true sa atong life. Di niyo makita unsa ka good provider, protector, lover ang atong Father kung dili nimo sa tawgon. Mo bitaw ingon ang Bible, call unto me and I will answer thee. Kay ma-feel nimo ang pag-care sa Father if magsigi kag tawag sa iyahang pangalan. Unsaon niya pagtabang kung wa ka nangaytabang? Unsaon niya pag-answer kung wala ka nagtawag? Unsaon niya paghatag kung wala ka nangayo? Common na sa mga New Testament verses. And therefore, the more ka mahimong prayerful sa Father, the more nimo ma-feel nga nagpakabana di ay siya sa imong kinabuhi. Amen. Muna ang prayer usa ka powerful kay nga butang nga ma-feel nimo ang presence sa Father nga wala di ka nag-inusara. Tanawang Psalms 145 verse 18. The Lord is near to all who call upon Him. Duol ang Dios sa mga nagatawag niya. Kay the more kasig tawag sa Father, the more nimo ma-feel nga close di ay kaayo mo. Amen? Otherwise, kung di kay kahingampo nga pagkakristohanon, ma-feel nimo nga layo gyud kayo ang Dios. To all who call upon Him in truth. James 4:8 ingon dinhi, draw near to God and He will draw near to you. Paduol sa Dios diha sa pag-ampo. Advice ni Paul, Romans 12:12. Advice ni Paul, moabot man ang tribulation sa tong life, rejoicing in hope, patient in tribulation. Antos nang sa kung nay mga kasakit, continuing steadfastly in prayer. Antos nang sa pailob, basta padayon lang gyud daw sa pag-ampo. Ug mo ni advice ni Paul, Philippians 4:6-7. Ingon ni Paul, be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication. Prayer, talking to God. Ang word supplication, it means it is the action of asking or begging for something earnestly or humbly. So ang supplication, katubang pagbeg ni mo, Lord, please. That's supplication. Ayaw tong pray lang, butangig unod, gibugaton imong prayer as a child of God. Lord, Father in heaven, gikinahanglan gid nako ni. So sa tanang tribulation sa tong lahi, problema, prayer. With thanksgiving, let your request be made known. Once mo pray ka, be specific. Lord, Father in heaven, I've been struggling this loneliness for years. Kapoy kisig tago, Ginoo, nining kamingaw sa akong kasing-kasing. Naman to ko'y pamilya, naman to ko'y friends, naman to ko'y sweldo, makapalit man ta ko sa ubang butang, pero nganong bakante og mingaw ang akong kinabuhi. And Lord, please, i-revive ang akong kinabuhi. Ingon ni Paul, 7. Unsay result kung may nampuon ka? 7. And the peace of God. Tagaanyag kalinaw imong pagpuyo ang imong kasing-kasing. That's good thing. Which surpasses all understanding. And what? Will guard your hearts and mind. That talks about security. Once prayerful ka nga tao, i-guard sa Ginoo imong heart ug imong mind nga di ka kahuna-hunag dili mao. It's all in being a prayerful Christian. Once may nampuon ka, aware ka kanunay nga ang Dios wala sukad nagkulang sa imuhang kinabuhi. Lonely ba imong life? Mingaw ba tong kinabuhi? Mura na'y bunga sa imong emotion. Duol sa Ginoo, diha makumplito ang tinuod nga kalipay, kalinaw, katagbawan nga dugay na nimong gipangita. Let us pray. Father in heaven, we thank you, Lord,
for your intervention. Thank you, Lord, for these precious words from yours. Help us, Lord, to apply this in our lives and help and cure every emotional illness, Lord, that we have right now. Loneliness, emptiness. Revive us again, Father God, through your words and by the working and the revival of the Holy Spirit at this moment. We humbly ask your favor at this time, Lord. Sa ilua mi Ginoo sa tanang butang nga nagkulang mi. All these things we ask in Jesus' name. Amen and amen.